Hello guys, good morning and welcome to my channel. Napunta diri sa mga dahon guys, sa mga manukan. Manguha na pud tag dahon guys. Naghangad-hangad og manchanitas kay baka naay manchanitas kay si banana. Wala unsa to? Banana manguha ay pagkano na kung manchanitas unya. Unahon sa nato ang dahon. Kay wala na ko ikuan guys. Imnon. Dara oh. 2 3 4 5 6 ay kuan man 6 7 8 gay tuluan ko 8 9 10 ang kani dayon napagani da ito ra o gwapa king dahon o napaday diari. Hi tatay, kuha ako dahon tay. Lagay ko muna dito ang cellphone. Ayan. Manat ta pamagsuban na guys, manguha na pud ta og manchanitas. Ara guys. Human ani bayabas, na bayabas dito, napoy bayabas diri. Pero gagmay ang bayabas diri ta mga bayabas guys oh. Kay dagko ang bayabas guys. Daghan kig manok guys. Diri. Kuntar ba kay kuning iruha oh. Ang kuyo ani iruha. Ang kuyo ani niya ba makabuhi ni siya mapaakan jud ko anak niya. Kay perting ko ana isuga. Kita manguha o kagwapa kay bayabas dito. Oh. 4 6 7 8 so guys no. Makaboy na siya guys, mapaakan di ko anak niya guys. Kaya pati suga niya. Asa kang kuy kita ni nanay kay nananggid akong jujo nga mangayo ko og mangga. Saan di ay si nanay tay? Ah, gikuanan ang kuit ni nanay og kuan oh. Kaning karao. Ang lubi ni nanay. Wala man si nanay jud. Ah, siguro dito sa gawa si nanay. Manara guys, nakakuha na tag manchanitas. Sa banag bayabasin. Manguha na pud ko og kuan kaning gabon. Gabon na pud atong kuhaon guys. Dira na. Akong gabon gwapa na kaayo. Mangayo tag mangga ni Jojo kay anguan naman ko, nalanghid naman ko niya. Darat ang gabon. Diri na kuhaan oh. Ang udlot akong gipanguha. Akong tatay nangayo ba ito gabon? Wala pa na ako nakuhaan. 4 5 6 7 Aka si nanay. Sometimes late at night it's really ako lang sa naibutang dito guys kay magkuha sa kog ikubag. Wait lang guys ha. Di ara guys, kompleto na ni ang atong dahon. To ara si Dudong. Pero na ako na si Dudong kuan karon guys, antibiotic. Hawa di George. Unsa agoy. Si Dagol na diri. Otro pong pala away ni kuan. Ni Dudong gamay. Di rin ako ipatong sa banggira kay
magkuan sa kog ikubag kay maandang ko ikubag kay nangayo ko ni Jujuog kaning mangga. Nangit ang mangga ron. Sudlan ako. Ang hulang ko ni nanay og kuhit guys. Mubalik ko gawas. Hawa lagi George ba? Kani bito si George guys no. Kay bisan pag kuano ni siya kanang kusniton dalunggan. Tigyo ni siya mutuo guys. Murag ni siya og kaning tralala. Wait lang guys. Si nanay sa... Nasa loob si nanay. Naghugas. Lang tagkuhit. Chut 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 tralala tralala tralala. Nay, saan ka, Nay? Saan ka? Maghiram ako sungkit. Paghingi ako ni Juju ng mangga. Nandiyan pa siya. Pinayos ko na yung singkit doon. Hindi ko maabot ang ano. Hindi mataas. Nabali kaya. Ang sungkit na bali. Giputol ni nanay ang mga higot guys kay para magamit ko sa pagsungkit doon sa mangga kasi naghingi ako sa may-ari. Ayan oh. Nabali kasi. Na hindi na masungkit yung mga lubinay oh. Hirap. Wala na, kaganda ng mga lubinay. Ano nang nangka na may nahulog na isa. Ang dindunutan ko gani, ginamit ko na. Ayan, Ang kaso, ang natira na yan, guys, lubi. kasama ko. Na nga, wala man magkat-kat na matakot sila na yun. Ano, bakit kaya sila Sabi ko sa'yo, yung magbili ba ng kawayan. Ay, yung bata na, hindi na nagdaan. Oy, may magdaan yung ina nila. Di, maganda, yung bata lang nanay presyuhan ka pa na. Oo nga. One, Magpresyo ng mahal. mahal. Matanda na yan siya na iba. Kapatid pa man yan ni James. Yung aso guys. Kalaban talaga ako ng aso. Napit lover man ako. Ayaw niya sa akin. Ayaw sa'yo. Ganyan talaga yun siya na kasi yung si James ganyan din tapang. Yung kapatid niya ba? Meron pala dito maganda mga dahon. Doon lang kasi ako nagkuha. Na may mga maraming bunga man siya na. Masarap kaya yan igulay na Ang ano? Yan ang gayubano. Nakita ko sa reels, masarap igulay. Ay, ako naman, pinapahinog ko talaga. Di ba nasira, Nay? Sabi mo sira. Kailangan may Lice. Hapit na nakuan ang kuhit guys. Magkuha pa si nanay og plies para maputol ang mga kuan. Alambre na lang may nakagunit ani oh. Gen. Ala. Ganun lang natin. Ganun. Nay. Be. Saan ko man yan ilagay ang flies? Mama. Hindi mo alam to. Ito kasi ano talaga ng anak ko. Ay siya sana magsungkit. Bigla naman sabi ni Nadsri, "Hoy, maganda ka na, uwi na tayo." Kaya pala. Oo. Siya talaga to magsungkit. Hindi na nasungkit. Hindi na Siya nagawa gani nito. Ayan. Okay na yan, be. Ako na mag-alsa na kay mabigat. Ito.
Tanggalin pa itong kawayan. Wag na, oy. Magamit yan sa pagsungkit pag nasa taas. Wag, na, ano na eh. Oh, ganyan. Ganyan, oh. Yun na nga yung mangga. Na, buti nga sa'yo. Tapang mo. Pero mo, Sel, Oh. nung dumaan ang manok dyan, ano talaga niya? Patay talaga. Hala, Nay, mag-ano pala siya ng manok, Nay? Na, Kaya delikado yan makawala. patay. Yun na nga, ako gani, matakot ako pag makawala yan, kay makagat talaga ako. Na, Yeah. bala ka dyan. Okay lang yan, Nay. Carry ko yan. Thank you, Nay. Nakakuha na ko kuhit, guys. Karon guys, we going to kuha Domingo na. Magsungkit na tayo ng mangga, guys. So guys, dito na lang tayo, guys. Kay mataas na ating video. So, thank you so much sa mga solid supporters ko. And God bless ating lahat, guys. So, bye everyone. Sometimes late at night.